So padayon ta mga igsoon sa atong gisgutan ang kinabuhi nato kinahanglan ang magampo nga espirituhanon sa last verse na kita mga igsoon sa number 5. So Galatians chapter 5 verse 16 mga igsoon, maunga gipahimangnuan kita nga magbuhat kita diha sa espirituhanon ug dili nato tumanon ang pangibog sa atong unod nga lawasnon. Kay di ba sige ingon nato sa unahan nga ang atong unod nga lawasnon or flesh makigsupak gid kini sa atong espiritu. Busa mga igsoon nga maglisod dayon kita sa pagbuhat sa maayong atong pagabuhaton kay musupak man ang unod. Pero pag mutawag kita sa atong nahisgutan na sa Espiritu Santo, makabuhat kita og maayo. Busa mga igsuon, timan-an nato nga gipahimangnuan kita nga magbuhat kita diha sa espirituhanon aron nga makabuhat kita og maayo kay sa giingon na nga wala kita naluwas tungod sa atong mga kaugalingon aron dili kita makapanghinambog niini. Apan gibuhat kita sa Dios diha kang Kristo aron kita makabuhat og maayo. Maunga magpalaban lang kita sa Espiritu Santo. In Jesus name, Jesus loves you and I love you all.